Automatic ba nga ang paninglan sa nautangan mao ang gwarantor sa utang? Di ba uso na og mangutang ka, duna kay co-maker o gwarantor? Ang tubag sa balaod, dili pwede nga modritso og paningil ang nautangan ngadto sa gwarantor o sa co-maker kundi pa niya mahurot ang tanan nga mga legal nga remedyo ubos sa balaod sa pagpaningil ngadto sa orihinal nga nangutang. Sumapa sa Article 2058 sa New Civil Code. I-exhaust una ang tanan nga mga legal remedies sa dili pa ang kreditor o ang nautangan maningil ngadto sa co-maker o sa gwarantor. Kinahanglan hutdon una ang tanang pamaagi legal pagpaningil sa orihinal nga mangungutang. Dili mo diretso og paningil ang nautangan ngadto sa gwarantor kun wa pa siya nakahimos tanan nga mga legal nga pamaagi aron makapaningil og sakto ngadto sa orihinal nga mangungutang.